ramod ka! Sana sa daw ko no. Ako na pud. Ay pero ay sa magbubos ako. Okay, sige, grabe si Muta. Sige. Tara ko. Six pack! Kalami! Subuang! Ali, diri ginaano ka practice yung boxing. Dali, Coach. Lamon ni coach? Mauna mo, coach. Uy, noon sa man kaya. Oh, mau ni mapit. Dia nya. Aku siya ning tangtangon ning kan. Sorry. Nya, kita main mo na niya. Dia ako. Okay, kumbaga. Pagpuput sa coach, uy! Ang kaktiyo, tubuang! Wapo kay coach! Maindag, ako nasunod, ani ba? Isbag, coach ako na. Uy, ako ramod ka! Sana sa daw ko no. Ako na pud! Ay pero ay sa magbubos ako. Okay, sige, grabe si Muta. Sige. Tara ko. Six pack! Kalami! Subuang! Ito na. Ako na! Kada kong lawas! Ay, kalami! Sorry, Ano man ka? Balik ko sa sarong! Balik. Sige. Tara nga. Sige. Fight. Unsa man ang imo? Kinayot mo na tara. Eh, Mano mo kada ba? kong lawas sa Hindi piya! yan